Para dili na ka magkuhan. Makatabang kayo no, ang motor no. Oo. Katabang, busa, palit o motor. Palit ang motor, doge. Ayaw-ayaw kay wakon dyan kurente. Pwede kay kurente. Diyan. Pero able. Able. Kay, ano naman siya, mangibot. Tak di siya na. Hindi, ang pinang. Ibot kay kung naman. Flares. May kurin. Our temporary light. Another brownout, blackout. Saan na mo ni among karne? Ipalit ko na mag-karne kay nisiga niya na brownout. Yes, man lang. Loya sa among hotdog na brownout. Kuan siya, 49. Karne. Saan mo naman? Adobohon na lang. Adobohon. Kaya may ref. Manok. Kasi gusto man nila kanang marinate ng manok niya dito numa. Ay marinate talandaan ng manok. Nya adobohon. Nasa ni bukog ng karne no? Oh, hindi ka na. Sabaw. Sabaw. Wala may ref. So lutoon dayon. Buwad. Basta brown out. Mga ginatong madaganan dilata. Kuya Banuti. We will try this one. So we have our solar lamp, chargeable solar lamp. Solar appliances is very useful today. Yan na. Solar light, chargeable solar lamp. This is also our light for blackout. The source of this is you can use your motorcycle. This is it. Connected to the motorcycle of my brother. This is it. Mani gamit namo as temporary source of light for tonight. Kabit siya sa positive dayon negative sa battery sa motor. Nya if malo na ang siga sa inyong suga, pwede na ninyo i-charge o balik pandaron ang motor para mo recharge siya. Musiga na siya kusog. Musingan? Kani ba? Kuan man speaker wire kan? Speaker wire. Kani ato sa connection sa current. Asa na? Fluorescent. Ano yung mga bright? Dili din na
Kanang baligya daan nga gasumpay na daan. Inago ni siya ikuan pero ako lang isumpayan kay para makaabot sa og asa pa dong kay may mga silingan nga way suga abot ni siya. Ya kaning tumuyan ni mo ni gitawag og alligator clip. Ha? Alligator clip. Alligator clip? Gitawag ni alligator clip. Nga naman. Kay mura man siya nipon og Alligator. alligator. Ana day. Ay ubit ta murang ipon og alligator. Wala siya. Wala, simple na siya kayo. Imura na siya buka-buka Ah. para dili na ka magkuhan. Makatabang kayo no ang motor no. Oo. Katabang, busa, palit o motor. Palit og motor doge.